Hulyo karong adlaw tulukibon kaayo sanglit naga asoy kini sa gitawag og usa ka panamilit sa Ginoong Hesukristo. Farewell discourse. Ngano man nga gituyo nga kining ebanghelyo karon usa ka panamilit kay sa sunod Domingo karong Domingo pohon Mayo 29 sa ulogon na naman nato nampod nato ang Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoong Hesus. Asensyon naman karong sunod Domingo, musaka na sa Ginoo, musaka na sa langit ang Ginoo. Mga karon gituyo nga ang mga ebanghelyo panamilit. Unya usa sa importante nga bahin sa panamilit kanang giingon og panugon. No? Nanugon ang Ginoo karon. Di ba, og manugon, murag lain may mong paminaw, og naay manugon. Mura matausay, og mahimo di ta maminaw. Kana bitong naay manugon, nga padung na mamatay, mura man taglainan. Labi na kanang naay gapinaw na, imong kapika sa kinabuhi, pananglitan, simbako, mauna na to, manugon, taganahan maminaw. Labi na inipanugon, ingnon nga, og mamatay na ko love, mamatay na ko darling, apas ba sa dajon? Nga naon bitaw ta. Bako ka ba diha? Ikaw ra. Diya pangamong. Maglain paminawo ni panugon. Pero mauni karon, nanugon ang Ginoo. Una sa kadaghan sa mga butang nga iyang ipanugon, na ay pinakaimportanteng butang nga iyang ipahinumdom sa iyang mga tinun-an. Ingon ang Ginoong Hesukristo karon, paghigugmaay kamo aron mo tuo ang kalibutan nga kamo akong mga tinun-an. Ang wala mahigugma kanako dili mo tuman sa akong gisugo, mao nga paghigugmaay kamo. Na may panultihon nga giingon, to say I love you is one thing, to prove that it is true is another thing. Unsa may buti pasabot ni ini. So kamo mga asawa pananglitan, og ingnon mo sa inyong bana nga I love you, ayo to bagad ditsog I love you too. Og yun inyo manag I love you dai. Ing nag-irimit sa naho tanan ni mo sweldo. Aron mo tuo ko nga love ko nimo. Kay to prove that it is true. Ingon Ginoong Hesus paghigugmaay mo aron mo tuo ang kalibutan nga ako mong tinun-an. Kay maghigugmaay mo makitaan sa kalibutan, makitaan sa mga tao mo ingon ang mga tao nga kamo sakop da inaho. Kay gihigugmaay man mo. Mao di ni trademark sa in English pa. Mao di ay ni sukdanan kung kita Kristiyanos ba? Kung kamao ka mahigugma. Undang og paghigugma, muundang pud ang imong pagkakristohanon. Ang ato nga kinabuhi og unsa ta ka Kristohanon di masukod sa gidaghanon sa atong pagsimba, sa kadaghan sa atong pamisa, no. Og maminaw ta sa ebanghelyo karon ang sukdanan sa tinuod nato nga Kristohanong kinabuhi giunsa nato pagpuyo ang kinabuhi og sugo sa gugma sa Ginoo. Karon unsaon man ato pagtuman kining gitawag og balaod sa paghigugma nga gihatag kanato sa Ginoong Hesus karon. Ug maminaw ta sa ebanghelyo mga igsoon, duha ka butang ang gipahinumdom kanato sa Ginoo kon atong tumanon ang iyang sugo sa paghigugma. Primero, ingon ang Ginoong Hesukristo, pabilin kamo diha sa akong gugma. Pabilin. Sa ato pa ang Kristohanon nga paghigugma nagtawag og paglahutay. Pagkamaunongon. Mao bitaw nga sa karaang panahon nindot kaayo tong practice kabahin sa pagpangulitaw hantod nga mga sawat ka. Kay mailhan nimo, mailhan nato og tinuod ba kang hinglahutay tungod sa taas nga proseso. Kamo mga batanon, wa na mo ani, pero kitang kamo mga tiguang kaabot mo ni ini. Di ba sa una og mga sawa ka, manguyab ka, taas ang proseso.
Musugod pag ka sa unag pangagad. Ya? Mga ulitaw sa una, og moangay ka sa daga, moadto ka sa bahay sa daga, sa ginikanan. Mutrabaho ka dito bisag unsa. Magsibit og nipa, magtrabaho, maguwad og kamutihan, mag-adyo og mga guba sa bahay, mangagad ka, graduhan ka sa ginikanan sa baje. Aron, kung makapasar ka, makapadayon ka sa sunod nga ang-ang. Ug di ka angayan, mangita na pagkaglaing bahay, aro ato ka mangagad, ka mangita na pagkagpangasawunon. Ug di ka mo agwanta, di gyud ka kaagwanta. Una ini humani mong pangagad gani adto sa may sunod nimong buhaton, aron ka makapangasawa, maangkon nimo ang daga nga imong giangayan. Mga tubang ka, formal. Sa una dyan mo may text-text o manguyab. Mga tubang ka magpakauaw kag adto dito, insultuhon pa ka, kasabaan pa ka, ipagukod pa kag irumbuang usahay. Pero mailhan diag unsa gud imong paglahutay. Nya mga tubang ka magdaa ka ginikanan, magdaa kag dakong tawo, kana dakong tawo, murag mao spokesperson. Mao nay musulti nga niami, mianhi mi aron among angkunon ug paliton ang kasing-kasing sa inyong daga. Kanang dakong tao, kanang mga tinahod sa katilingban, bisag agmay glawas, bisag tibihon, bisag buktot, dakong tao angan, ana, ngano man, kay sila may musulti. Unya ang ginikanan, ang tagbajinan, mo yamar na ginikanan sa bazi, pila ipresyo sa among daga. Moingon ang ginikanan nga, kinahanglan mo tampa kag 5 ka sakong bugas, usa ka tambok nga kabaw, o sa katambok nga baka, kay bugtong na kuning baji nga anak, na 5 katarong tuba. Yan na man sa una, tinaro man tong tuba. Kita ko anak kay na may kabangkaraan sa among bay, napa nang agi sa akong lula, sa mga iyang ilison, mga baylo ni sa pagpangasawa sa akong tatay. Yan na man sa una. Presyuhan nila ng daga, o di ka maka-afford, why kasal nga mahitabo. So kinahanglan so ka mo agwanta. Kinahanglan kang mulahutay. Kaya di ka kahatag, anak, why kasal? Muli pa ni kaminjo po, magbago po mag-utang. Kaya ipakang man ang mga utang ninyo, maupo ka mo po'y mamayad o mga tihapan. Di ba? Iniguman, anak, inigumag pangatubang sa may sunod. Napadyo kitawag og subay. No? Kaya ba mo, anak, mga tiguang. Subay ka ng subay, follow up na sa atong gisabutan, o sama madadyon ba to? Diyan inigsubay magdesisyon na o iparehistro bagdi sa munisipyo. Nadaghang kagagian, mohatag pa ka, labi na ka na imong gipangasawa, siyam kabuok ang maguwang, mohatag pa kag nilakaran, mohatag pa kag pinahiran og tae. Nainga na sa una, kay ikasiyaman ka daga ning imong gipangasawa, ang 8 ka igsuon, nakabaton man ko ani, tagay ko kwarta. Kaya ikaw may nakapahimo sa among binatunan, gasto na pod. Pero muagwanta ka. Diyan inighuman, ana, kumbira. Kumbira mo gasto kag kumbira. Unya inighuman kumbira, og namatay na tong usa sa mga ginikanan sa imuha kintanga gipangasawa, inigsunod adlaw ugma, kumbira ron inigkaugma, pagastuon pa jud kag pamisa. Pangadjuan pa jud kag usa ka buok baboy kay para sa mga kag. Muna ini kaminjo ninjo di makaog iro ng batasan sa imong asawa, may kag aho man agwan tahon kay dako pa ko gasto aning panuwaya. Mayon ana ano. So mula hutay ka. Ug tinuod kang mahigugma, mula hutay ka, magpabilin ka, mo ning giingon sa ebanghelyo karon. Pabilin sa gugmas Ginoo. Daghang mo mga tao nga di ka mao magpabilin, di ka mao muunong, kay mahadlok o kalisdahanan. Dapat ito sa kalaking hambugiro, iyon na day, latason ko ang mga kalasangan, aron lang yun, makaanha ko nimo, mamisita ko nimo, di na ko isapayan ng mga kilat, mga linog, mga dugdog, o uban pa, mga katalagman, pasal lang yun, makaanha ko nimo. Ako ng tanang mga ihas nga mananap mga has, ako ng tunub-tunuban aron makaanha ra gyud ko nimo. Hing reply po bajik, sige, ari karong Biyernes makita ta.
Ingi reply pag laking hambugirog, muanha ko og di mag-uwan na nabuang na. Tanam tunuban tong has na hadlok malig uwan, no. Kinahanglan ning gugma mula hutay. Mula hutay. Ikaduha og katapusan, pag-ingon sa Ginoong Hesukristo nga paghigugma ay kamo, ang tinuod nga gugma nga gipasabot sa Ginoo karon, apil sa kinabuhi sa Kristiyanos nga paghigugma ang paghatag sa kaugalingon. Wa jamoy paghigugma nga walay paghatag. Kaya ang tinuod nga gugma manggihatagon. Mo bitaw nagiingon ni San Pablo nga tinuod nga gugma dili hakog. When you love, you give a part of yourself. When we love, we give a portion of ourselves aron malipay o mabulahan ang atong gihigugma. Mabitang nga mahigugma ka sa imong mga ginikanan nga tiguwa nga masakiton, ihatag nimo imong panahon. Na mga tao nga mo-resign yung trabaho kay galimag tiguwa nga masakiton. Na mga babae or mga laki nga nalagas na laman nga magaatiman og tiguwang. Nakalimot na lang silang minyo, nakalimot na lang silang pangasawa, nga naman, gaatiman og mga tiguwang. Kaya tinuod nga gugma, kinahanglan nga naa kay ihatag, naa kay i-give up, aron mabulahan ang uban. Daghang mga tao nga moingon og I love you, pero way gihatag. Malima bitataw sahay tiguwang nga masakiton, mangayog karning baka kay tilugon. Taghae ko karning baka sa magbaka kay tilugon. Paliti ko inday og isda nga mulmol o isda sa bato. Di tagaan kay tiguwang na. Tagaan lang magkamuting gaani og balanghoy nga gataw nga makalanag. Pero pagtapos pa pag 40 giihawag baka. Yung suslamian at itong bakaha, giihaw pa itong buhi pa kay aron makakaon o makahigop og sabaw. Ang nagapahimo sa karning baka, ang makauban sa dadyo nga di para ba mo sabat o pangadji. Ang tinuod nga paghigugma kinahanglang na ay paghatag. Di mahimo nga mahigugma kag wa kay ihatag. Og nahigugma ka sa imong kapikas kinabuhi, ihatag nimo imong kaugalingon. Og nahigugma ka sa imong mga anak, ihatag nimo imong kaugalingon. Og nahigugma ka sa imong mga apo, bisag gihago na ka graduate na ka ng trabaho, ihatag nimo imong kaugalingon aron atimanon nimo ni imong mga apo. Og nahigugma ka sa simbahan, di gyud ka malimot pagsimba o pagtuman sa imong obligasyon. Naa jud ka ihatag panahon, bahandi, kaugalingong lawas o kalag aron pagpakita nga ikaw nahigugma. Mao ni gipasabot sa ebanghelyo karon, paghigugma ay kamo aron kamo mangalipay. Amen. Palihog tindol.